No, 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 no. Cocaine in my nose, got rose in my cup though. Shawty climbing my pole, she got me locked in on cup though. G house, bring the streets out, go DJ, please play that heat now. Sit bass, that super bass got me dead live. I'm Kurt Cobain like. Sarap gini. Aduh, ako to isumpong. Turang duha ay nagpagwapa pa kunuhay. Sus, meron pa kong mga gwapa. At turang, hala. Ako'y ang pangag. Ma, gwapa na ko, ma? Gwapa ka ayo ka. Liwat na ako. What? Uy, gwapa na kay ko. Maibog na ganda ko si Lario, ani. Ako sad nak na. Gwapa ka ayo. Musamok yung kaibog si Inchik. Aso saba ha sa imo, Papa Buding. Ngi, si Mama naibog ni Inchik ka, ani ra ba to? Ali, ali. Karunga, uy, kay buan, uy, ka ng mga bangta. Dili, ani, atong lipstickan. Ikaw lang. Ponseng! Uy, Doreng! saan nagtawag? Ay, nagtawag. Si Kapitana Paping na siguro. Uy! Na ano na ba na yung taon inso mga naong? Oy! So, gwapa mo ikay. May nalamang na ay maibog na mo. Diri ba? Ito si Lario, ako na to. Wow! Unsa may ato, Kapitana? Unsa naman puwi mo i-chismis? Dili manggod. Nakabati manggod ko sa istorya to nila ni Adning ug ni Luling. Unsa man di ay ang imong gibalitaan nga kuana, chismisa? Kabati manggod ko sa mga chismis dito pa ni Luling na si ni Aning. May gichismis di ay dito. Jesus, nisulti man to si Aning nga ang bugan ko nun ni During Lagom. Ikaw lat kuno Ponsing, nisulti si Luling nga. Sus, amo mga kuno na pangag ikaw kay isumbag mga ikaw ni Buding. Nagpataka man nagsulti ang mag-ina? Ha? Di man ko pangag. Ini na pangag. Daan rawan ni. Kamay lagom ako bukan kaputi ni. Sus! Ay parehas niya kagit ang lubot. Tara, tutusugan sila. Luling na si Aning. Tara. Akong tusugon. Tara. Kusugan ka mo. Tara. Atong si Aning. Atong. Sus, sulti lagi to lagom kuno bugan si Jin. Hoy! Susayaw. Ni aari niya tang parusun karon uy. Hengkang la. Katol mga but oy kakatol. Daw mo ko gikagid uy. Hoy Aning! Naana sa ding mga mag-inay. Bali na ba ka mga maksot? Kusog-kusoglat ning Kapitana nga bali ka chismosa. Mauntay magkuan sa barangay. Musi mag-uno sin chismis. Naano man mo magbalay lagi nga napangag kuno ko. Lagom akong bugan. Tinuod. Napangag ni pero daan ra man ni napangag akong ngipon. Hoy, tinuod. Lagom ni. Pero dili lagom pariyasan ang imo tubangan na nalagom. Basta kuha, ako'y labot sa na ha. Kusugan na na akong diri. Uy. Ay, kay nag-chismis. Diri may nag-chismis. Ha? Diri. Ako'y, kapitan ako diri. Ay, kay nisultay. Zanin, nalabi. Wow. Kay amo may ako nabdunggan nga. Lagom kuno kay bugan. Sus, di ba tinuod? Nakitaan mo na akong lagom. Nag-iyaw, bra, pero di lagom. Unsa may imong gipanabi nga napangag kuno akong ngipon. Sa una, napangag, daan raman niya. Sino may nagstorya ninyo? Nawar mo ko na nabi sana. Ha? Sino may nagstorya ninyo sana? Ito na, Kapitana. Nagstorya. Uy. Okay labot sa na. Igor ako ni kuan nga amo to ako nadunggan. Sa ko'y apil-apil ninzo. Masuganing kay gisinggan ta ka mo. Hay man ang imong inahan nga si Luling. Niapil ra ba tog panabi? Adto kong mama, nagpakayaman. Di parehas ninyo sila si pagwapa pero never na mo gwapa, maksut gihapon. Di man ko parehas ninyo god, tanapa ka munso na akong bali na akong gwapa ha. Butan pa, di pa si pagwapa, nga maksot,
Tinood manat, lago manat imo kuan buga nakitaan manakon. Imong ipon pangagman. Di ba? Sakto ako nga nanabi si Za. Naway mong gusto, magbugno ay kita. Hoy! Wa ko nahadlok ninzo oy. Bisan kamong tabang nakon. Wa gusto na ko nahadlok ninzo. Dali nga rin, magsumbagay kita. Sige, mo na yung sugi pa ko na, nga mag-away ta. Sige, ngadto kita sa fatag. Ngadto kita magrambula. Matanaw na to kung sino yung pinakaisog na to nga rin. Inzo mga naong balimaksuta. Ka mga rin, sunod. Tara nak, tara matuturan kaya itong sagpagsasaon na gini karong sara. Buhana ka, ha? Siguro. Patay, lagi ka mo sa aduha lagi. Na, doon ka siguro nga kita mo sukol. Doon at ikaw, ha? Kararabaw sa? Sarap mo. Ito kasi kung hindi ko musukol ay. Sus! Dali na ka ba? Magawin na kita sug! Naong stukbol! Mama ka. Sa mama ka nulik. Nagtambok na ito. Si nulik. Uy, akong tuko. Nagtuko mo nga. Naliwat mo kasi mga boxer na rin. Ang pamilya. Nakadaog na ba to? Pilde na ba to si Manny Pacquiao? Ate ako ka siguro ni. Dali na kumari. Awa mo din. Gusto ha. Tabangan na to ni. Nak. Walang hiya ka. Nagsabi ka man. Nagsabi ka na pangalan ako. Wala nagpatay na. Hoy! Hoy! Maso sa ni ato ni atubang sa barangay. Dili. Tiwason. Ato ni pa atubang sa barangay para matawag naton si Luling. Dili. Tiwason tali. Tiwason. Gana kami pagkasukuan. Gabay dili ka ba? Dili ka ma? Dili sa barangay ni naton tiwason. Tara kay ako may kapitana. Maminaw ka muna kon. Kapitan na lagi! Ikaw may magsawasin! Away doon! Kapitan ka ngoy bot! Pagsama sa na aning. Ako ni istorya ko sa tinuod. Tinuod malat gisulti ikaw nga lagom ang buga ni aning aw ni During. Nansi Ponsing na pangag kay gisumbag ni Buding. Dili unta! Wanta lang nimo gipagsulti nila, mauna! Imo lang to gitago-tago ba? Para dili nun mag-away-away nung kami. Taraway nun! Nag-away ni nun! Sakit na ka itong bata! Natusak ni ito ni Ponsing! Sakit na bakaso! Kung lagi ta ka mo ni Mami Luling! Na! Sakit na pangan ba? Kung lagi ta ka mo! Sakit na pangan ba? Dessert! Sakit ang kuan mo, ang kamot mo. Deserve is a... Wala tama. Kaya itong last kita may nabunog. Bitaw. Kita may nabunog pag last. Kita na po'y manimaos niya. Yeah, true. Hoy mga bay, doon mo na rin nag-away dito. Tara, atong nagtuon. Ari tanod. Ang sinita po, dili. Dili mga tanod. Ari nag-away ato ni dadon nga sa barangay para mahusay. Tara, Okay. Tuli ka naman yung mama lagi. Let's go daw, walang barangay, ma! Ito mama lang yun. Sakit na. Tara, uy. Dito na lang sa lang. Subayong. Tara. Ma! Ay, ka naman ba? Bakit na isa? Ay, kapitan, ari usadalin na kay ari nag-away. Ari kapitan, amon gida kay nag-away dito. Oh, nakaibaw ako kay dito malat ako. Ikaw day. Tama nang imong inahan. Ito, nagpalit nga to sa kuan nilakat. Sila nanong man, nakon. Isa pa naguna-una. Ikaw man tayo naguna-una og kuan, pamugno na mo. Sukot ni mo mo kat. Dahil ikaw, sino na ka mga tungad nila. Dili man tinuod man akong gisulti. Ana daha sara na kay. Suot ako para mailhan ako nga kapitana ako diri sa atong barangay. What? Naday. Ikaw magod kapitan, ikaw mo nagpasugod sin chismis gari. Dili day kay tinuod man ako nabatian. Nga lagom ing bugan si During. Nan si Ponsing napangag kay gisumbag ni Buding. Oh, imo gisamutan di napangag na nonog samot. Oh no! Chief! Hama na nga akong anak! Gidama ko na ninyo diri sa barangay! Den! Dira! Susod.
Nga naman hitabo kap. Nga nung gibunog man niya akong anak. Gibunog man nila ni Punsing na siniduring si Aning. Naman hitabo Punsing nga imo man gibunog ang akong anak. Ha? Naman. Sakit kayo, mama. Tawang inyo gibuhas akong anak ko, gibakasan ninyo ang mata? Sakit Ha? kayo, ma. Tambali ni ninyo, tambali ni. Idadaanin sa ila ka doktor wakwak. Wala ni kwitang akon. Tanawa ko niya akong matao. Sakit kayo. Ako gani po. Tanawa akong ngipon. Natangtang, nagdugo. Sakit man gani kaayo. Sakit no. Ganahan ka, blakasan kulat ng imong usak ka mata na ikaw pangagan ka pag utro. Ay, ano ka ba, Luling? Luling, ha? Asa ka? Hala, mama! Nablock kayang mata ni Kap. Huwag na kuyapan, pagayad. Manguli ka. Wa madaya ayo ng kapitana. Sunod, kani atong pugunon, bunugon. Dagin ang baba sa kapitana. Amo na magpagdasin mga istorya. Kaayo ng kapitana. Tara, mangungit ka. Buntag naman siguro. Kay sakita sa akong mata, uy. Ay naman itong mga tao diri na wag tangman. Hala! Naanawin akong mata nga ay nablock ay mako. Shout out guys! Shout out time! So, shout out dahil ko ni Jonah Donairi Painagan. Shout out di ko ni Aldrin Kaputulan. Shout out sad ko ni Jaime Putol. Donaire. Shout out sad ko ni Eileen Donaire. Shout out ko ni Joyce Elaida Marquez. Hello! Shout out kay Dai Maricel Garciano. Shout out kay Mayo Catersi Argido. Shout out ko RG Garson. Hello! Ako na. Shout out ko ni Siang Miranda. Hello. Shout out ko ni Animsos Aileen. Shout out kay Sis Juan Bulanadi Martinez. Shout out kay Rhea Calusin Reynoso. Shout out John Riplenius Donasco. Shout out ni Delegate RR. Hello, Sir Raymond. Ha? Si Raymond eh? Yeah. Ini. Shout out ni John Rex Enriquez Loro. Shout out kay Jason Alga. Pulis tiso. Shout out kay Zivami Arabes. Hello, Day. Saite. Shout out ko Ruby Rose Gonato Donaire. Hello. Shout out ko kang Maribel. Shout out ko kang Maribel Ogavar Donaire. Nang Maribis. Shout out Suralta CG. Hello, thank you. Thank you guys. Sa ulitin. Bye-bye. Support. Support guys. Support guys. Donaire bye. More share. Donaire. Vibes. Babush. Babush. Bye-bye.